Ay, paitan yung kinabuhi sa bukid. Wa joy laing mabuhat, puro sagbot po ni atong makita. Be, ari ko diri sige ra tagpanilhig. Way lain, magbunlay. Ari ko diri sa akong tanong. Ay, salamat dagko na kinakong dagon fruit. Ang uban ini magalaway ra gyud intawon kay mamalit pa sila. Ako buhong kayo ko kay mamunga ni. Daghan naman ko aning makuha. Daghan na kay ni akong dragon fruit gitanom. Maglaway man yung mga tao ini. Kay sila mamalit man, ako dili man, kay naa may kuan ko, tanom. Ay day, naa man lagi ka diha. Ay, oo day. Namalhin ko aring akong kanding day. Unya, unsa may mugibuhat mo diha? Mao lagi ni day, di ako ani akong dragon fruit. Dali ari day. Karon day kay parang magtabi na pud ta. Ah, mao na day kay mao mo jud ni atong kinabuhi ng probinsya day. Maghawan-hawan ining dragon fruit. Mao lagi day na ako pod lagi nagdala kog sugnod kay para i sugnod ba pero wa man ko nakitaan. Halin ko nagkuha natong akong kanding. Sige day, mosulod ko diha day. Asa man ni Arigiana? Di ari na day, di ato. Ari na day. Ah, sige day, Kay sige day. magstoryahan na ita. Sige day. Dali ari day. Day, Sige day. Istoryahan na ita day. Oh. Maglingkod sa ta day. Dali na. Sige day, sige day. Karon day, mangumusta ko nimo. Oo day, sige day. Kani ba atong kinabuhi ba diri sa bukid ba? Lisod jud kayo day no? Lisod kayo day, pero kung mananom ra gyud day, daghan pud tang makita ani. Muli kay kato atong mga amigo dito ni ato man og syudad day. Unsay kita pud kay mga syudad. Ayo ra ko day kay basig mamahalot ko dinhi day. Kay mangita man tog maayong kuan diri day, kay diri daghan man kayong butong, daghan man tang matanom. Noon lisod jud kayo. Yeah! Kinabuhi sa syudad. Arang-arang nag pero ako day porsigido gyud ko moadto tag syudad. Ayaw ra day kay murag gapaminaw jud ko mobalik dito pauli dito diri day. Mao bitaw day no. Uy, ko bay. Ang tuoran lagi day, dandan lagi ko day mo malik. Naa man di ay ni sila. Ko magani kay nakaabot na diri no. Abi na Kapit sa mo diri hala. Ako mga classmate sa una Ay. tan-awa. Bitaw day no. May akong giingon Ay, mamalik tagbutong. lagi day. Tara, daghan kay butong tas lahat. Ay, kay nakakita na ta. Naa na diri. Ay, ay, kumusta? Uy, okay ra. Ay, okay ra me. Nya kumusta man ang inyong pagtrabaho dito sa syudad? Dito lagi syudad daling bali nagana lagi kay dito mga dako kayong mga baka na pag iaso gusto mo blagan. Wala niya may karon diri para mga amin ninyo kuan kanang butong sinay butong ba. Ho kayo. Ho kayo. O sige, wala problema, manangit sa ko sa akong magulang. Te mga itag butong, mga itag butong bro. Day, bilin sa ka day kay manangit kong manong day kay naay mangayog butong day. Oh, sige day, sige day, pagdali day ha. Oh, sige day. Nang, naa atong atong mga kauban sa gikas syudad daw, mangayo ko nung og kanang butong kay giihaw sila. Uy, unsa? Kablong gasipsip ta diri kapoy kita tong kinabuhi. Nya na pay si pangayo. Manghatag tanong kay hinguhaw ra gud intawon maluhi pud tanong panghatag pud taon. Wala baya gaingon ang Ginoo nung nga kuan kanang magdinalo Yeah! yeah! Gaingon baya to nga panghatag. Ay dili na. Ginoo Ginoo, isgit sila Ginoo nga. Atos pangayo Ginoo kay tawo ra ko. Unsa na ato pagkauswag nga masige magkaghinangol? Bahala ka dinha. Ay sabog-sabog ra ko. Kay giday ko sa akong trabaho, lakon na dito. Sa man tas manong, oy di ka Alam mo diha. manghatag. Sige maghinangol. Uy, pasensya na gyud mo. Tubig na lang gyud Ha? akong ikahatag ninyo. Okay ra na, Kasi bahala manong di gyud na. Manghatag. Tubig na basta kuan. Sa mo ko na nga. Mga bitaw na dili dito sa mga hatag bitaw. Angol mo kayo. Sige lang, tubig lang. Okay ra ng tubig. Wala ko lang ta rito. Di lang daw ko na maghatag. Angol man din eh. Mao mo gid na. Basta natas bukid mag dili bitaw kayo makapasagad pagpanguha bitaw. Dito sa syudad kay paliton tag dos ra man, tag 5 ba to, bay? Oh. Ko. Dili na lamang mo. Pamungko na lang isa mo, pamahuway isa mo. Ako rin kuhag tubig, may kay patag-patag ini. Ah, sige, Yeah! sige nga. Sige kay dili po muli ko maghinhi ra po may lantaw gyud kasi dapat mo kasi labas na ba. Sige ra mo tulad ko dito sa sibuya landong ba. Wala na lang tikong kuha day. Pitsil day. O tala day. Sige magulat ninyo diri ha. Paabot na lang mo diri. Okay, basta istorya taro kasi natabo na mo dito syudad. Sige, sige ha. Kay si Suryo ra mi diri ron. Kalabay, ari ta diri bay. Bay. Sus, lamay kakao lagi diri bay. Lamay kini kakao bay. Dugay na ba juwa ka na eh. Mo ganit. Usa mo ganit mo kuno na hilimuon kuno kanang tsokolate bitaw bay. Okay. Lami gyud na siya kay nagahilo noon hinog siya. Uy, unsa mo gagawin? Lamay nangawat. Lami kay nagahilo diri no. Kanile mo. An igo mo. kay kuha kay magulat ko dire. Sige, paginihin na ko. Sige. Hoy! Ano sinangawak na? Imuha din niya, dili man imuha. Oy, pangalan nakasulat dere. Pangalan imuha. Oy, pangalan dire, kadlok bay. Gamay bitong tao. No, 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 no.